Ano naman mo? His name is John C. Ang kamot kay grabe katulan eh. Nausa ko dugay naman. Malalimit ah. Kuman. Takuban na. Ato na ko. Sabi na dito bigay. Ari siyang tuway oh. Eh. Yo, sa mga gown kay bad man. Oh, ano naman sa mo? Binayot manggod. Wala. Masalapo kay magbinayot na siya. Sige na pagtaktak na mo. Lesson mo sa kaya na magtaktak. Lesson, lesson. Itatanay na. Kinsa na may basa? Kamo na taktak. Sige na. Ah. Sige na yan, nanay. Oh. Abasa may ko magdo. Ang basa may mo taktak. Sige ron. Hapak ron. Hapak deh mong gusto. Kamu ada ke apa ya? Daon na siya. Wala ako ba? Dako na magalakan sila ko ani kamon. And his name is John C. Ano ka? Ha? Wag. Bibi, sila si Bibi. Mga down, ari na. Eh. Hala ka do. Isod ba? Isod, isalop! Isalop ang pisi! Gayak sabot eh! As dali ang sabot kay grabe katulan eh. Nausa ko dugay naman. Malalimbit ah. Anay na kempe, kempe na kempe. Eh! Eh! Nagagil punch na ba katay? Nga na kempe, kempe ka ba? Suwak? Pabungol-bungol, pambuhangot eh! Ay, ay! Pulbo ka! Nga na lagi kempe ba ka? Ito kay klabok! Ha? Ano ko na po kay? Ano man di ay? Nagjogging pants ba? Kali ba? Nagkuli pupusin na ito lakpan. Oh. Oh. Ay. Hala, kalapok ang GoPro eh. Luluoy ang GoPro. Wala pa sa lamte. Uy, uy. Ge, ge, pa, ge, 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 pa, ge, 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 pa, ge, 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 Pa! Unay siya goban. Pa! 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 Lo. Ga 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 ga. A ver, a ver. Mga gown, supay na. Yes, of course. Layat na. Attackers. Ay ay paldo. Dito na lang doon. Ay ay. Pagkuhat pa ka. Suglanan ba? Kadag sunod na pa Dali ba? Suglanan. Paldo sa dahon mga agam. Paldo! Paldo sa dahon! Kapatay. Naplim lagi na jud. Hala. Hala oy. Ipusa na lang ko ba? Ganito na lang piton. Hala. Hala ay unsa man ni oy? Di. Hala oy. Bita ninyo. Ari dun ang suglanan ba? Ato na isunod na yung video. Buya ko tayo tilapia ba? Lapatay. Ayaw! Ayaw yung kasabab! Ham! Ham! Agay ka! Mga agan! Diya sa mo kay amo sa nanghipuson! Di mada! Bang lobo mislapok! Break anis yung mga batay siguro! Laki. Taya bitaw. Mga agan! Paldo sa kuha og sa sagbot! Tara! Wow! Wow. Oh! Wow! Asa mga isda ni? Ah, tara na, tara na, tara. Loy? Loy? Asang isda na? Tupa nito pampahuway. Mga John! Paksi! Diya sa mo, kay! Adto sa mi, daghang lamok. Goodbye, tomorrow, afternoon na. Mga gaw na natong putahe! Og, dira to pinakalamihan, na vitamin! Yeah! Mga kaw! Nakasuway na mong inununang bulat! Tuway niya! Parisan lang ang kayong vitamin! Wala! Parisan og bunong! Og naka-relief goods! Og labas! Kung wa mo kasuhay, Panuway mo! Para maglaway! Bagan! Diya sa mo kay magbuniyo, sabi! Goodbye! Tomorrow morning! Hosel! Bang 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 ko na! Mga gan, magsuot ang plastada sa atong inununan! Ilolo ng vegetables si Kumarden, a little bit? Ang Little Bit Vegetables, di ara! Okay. Huwag sunod kay Kumarden, ilolo ng labas! Ang labas, di ara! Okay. Huwag sunod! Ilolo ng atong kuha nga bula! Ang pula, di ara! Hala! Taong iyaks! Huwag sunod kay Kumarden, another vegetable sa bag, ilolod! Another Vegetables, di ara! Huwag sunod kay Kumarden, ilolo ng pratimpla! Kompleto Ricardo! Huwag sunod kay Kumarden, ilolo ng suka! Ang suka, di mara! Di ara! Huwag sunod! Last but 10! Diba mo ka na mga silib ha? Ilolo na atong vitamins, bulatik! Ang vitamins ato na yung bobot! Why? Mas bibi, mukha mo sili ko no? Masih kasama kayo. Wonder in a good side. Mga gano sa mga tulog kayo, ato na itakang. Kuman? Kuman na. Ato na daw. Mga gano, atong dalawan kan kumatin kung okay na bali. Jimmy, amo siya pa pa bibi ha. Uwi lang. Ano? Ah! Mga kaon, murag okay na sa pila! Wow! Mga gano, bobot na. Uy, ala! Ah! Shout out dai RJ Dating. Ang mamayo tayong bangitan sa kugon. Patag manok. Apong dodoy. Mga gano, iting na. Kalami, iska presko, diretso na salami. Tinuwas, sugba o kinilaw, sutukil, sili usaka sako. Siling nga green pula ug yellow getatadug maayo gepino-pino Julian sausawan Lipang-lipa. nga suka halang kaayo Go, sili po, Julian po. puwerting hamon sa akong amigo Birahi agaw bisag Tara, mga gano, oh. halang di gyud mahulog Ang mga choy kung kauban Kilawa, kilawa. Pero atigra Food trip ta mga agaw Kinuha og suka Kinilaw nga halaway Makapulong ka Daghang sili Walay atasay Basta lang padayon Ihapon ang kalipay Sutukil tabay Lamian kayo Bisag unsa nga pagkaon tirada Sa among panaktapok Ngisi ug katawa Food trip nga way kapareha. Ano siyang tumayo? Ginawa nga sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan ug pilit, supa nga isda. Crispy ang panit, kinilaw nga islom halang, perfect Bali naman kaayo sa noon. timpla. Sige, dako ikaw. Usaw man o saging, di gyud mahutdan, bisan busog na sige gihapon no kaon. Barkada naglingkod, katawa walay, hunong kalipay yung katawa, murag walay katapusan. Halang man gani, okay ra kayo. Mga